Guys, welcome back to my channel. Part 2 na ni siya guys. Sa katong ganinang labad ulo, lain ng pamati sa lawas, mga joint, sakit likod, hawa ka na yan guys. So part 2 na ni. Please subscribe, like, and share. This is Eric Kilot guys. Kinabutangan ako part 2. Dari lang sa kwan. Dari lang sa kwan. Inom siya. Ang pagsuglan. Sapat mo na gina. Sumawa man. Yahoo. Isa pa? Ganda. Naman rin pagluto lang ko, buhaw, gigutom. Wapag ikaw man, gutom. Oo naman kayo. Nagpa-condition na. Ako pa pa. Matay na na. Oh, boxer 1972 siya? pa na namatay. Sige, pala din ako sir. Entero. Entero, digos. Pero dito, himo. Sakit lang din na siya. Tagal magpamati. Sige, dali, mangusog ka diba? Agad lagi. Palaban sa mga mama. Palaban ka, mabunalan ka. Awas ka. Gasyo. Hindi ka ba? Ano, hindi na kasi Wala, kumain. hindi nagbagbagay na. Basta mangimasa, manghakbat, maligo, manginom, Wala busog mo. Ano? Mana, dumaw sa grupo. magpati ka. Ira. Sa kalas 11. Sige lang, dugay mo po. Napa, tayo, naginini. Kahit yung kalimut mo. Ang naunay mo dugay mo dito. Anak lang dyan. So, ka-admit ko, buka. Hindi ka na po, halos nagluto na. Sige, nagkatake. 2026. Ang taga sakit gamay no? Sakit na to. Baga, nagpilang naman din. Ang isa. May maulitan mo. Ini. Boleh buat sesuatu orang berbiak panas. Rapil ka. Makulo sige. Ano ginano? Sakit din, ginaana naman no? Anak naman. Saka gamay boss. Pitang mo ka sa una. Dipil ba? Awak ya orang lain. Yang mau. Hilo, bukong ka na tanan. Bukong ka na. Paano na. Ganit na, ganit. Dari gimik atas kepalaran ba? Puro gimik kabalibaran. Puro gimik at Huwag pa sa pagpili siya. Dili ko kang hangkong kaya naman. Kami sa nga. Kamu, apil po mo sa pangayot kayo. Kada gabi, mangayot ko gusto ka. Hangtong mabuntang ka lang, mangayot ko. Mangayot ko. Mga alab lang. nanay mabot. Ako ginang abot. Mga pako, mga murag lisod siya. Ano na abot ko dito. Wala mga kwento sa mga gusto mo. Kalikod ko mo. Ano, puro bilib ka dyan. Ang pujugong nga mangayot ko. Bisa-bisa, diba? Sobrang manyahatag. Sobrang gabi. Tinod yun na. Kaya ako, bisang tagaan ko niya sa kadlong isa. Salamat man yun ko. Salamat, okay. Isa, di ka relax ko. Wala yun ko, hilo itong adlaw ko. Salamat, relax kayo ko. Relax ko. Pagkaman na na, kaduha tulo, basta kayo. Pasot-pasot. Boy, logi na lagi. Na-condition na ko. Wala na kayo kapuya. Nakahulay na. Kamay. Oh. Ang ito ang ano pa dito sa simong trabaho. I-love dito mo. Di ba? Correct. I-love dito. Okay, nagsimong trabaho. Bisa kung sa kasayon, bili mo gusto na. Ay, Diyos. Oh, mga piligo ka magkamapiro ma. Reklamo ka pa. Diyos. Kung hindi man yung ka. Wala mo pwede mabakuha na. Kalipay na na. Kung gustuhon yun na nimo, abas sa kay murag kaunong nimo na trabaho ba. Oh. Wag ka kapuya, malalam. Ngita pa ko ko. Pero nagi tayo nga relax, yung tama na ang time. I-relax ang awas. Yung mabigil, Sana yang tulog. asa. Dili. Wala. Mo na naigo. Nang sakit to? Paralyze? Mild stroke. Oh. Niagi ko na 15 months na siya, niagi na siya, o 2 months na naglubog. Oh, madulo. Dito sa Pangasinan.
Kana mo nagdus ano ko bagay mo. Lagi na bubati nga ko tawag ka ba to? Ate nga. Dito na. Kurog no, nagkurog na. Ah, Mo ni pas mo. Kanang kada uli maligo. no, ikaw din. Maligo bago matulog. Mo na siya. Dili na pagminti. Pero dugay pa noon. At least dugay ko no. May kuan ba ta, may posibilidad nga mo na bag Wala pala siya ulit. dapat natin sa igsoon. Ako ba na? Wala pag gini siya ikaw na totally ko. Ayan yun. Ah, Hak lang. oh, half na lang. Bida na lang kaysa kuan. Gusto ko yung mga Oo, ba't kaya namin offer, sir. Ilot legit ka lang. Unsa man? Kaya mga kasi na mga bebe, wala na sa Wala ko ana. ano. Nasud lang diwata, pwede ko ana. Nasud lang ka og dili mo nato. Kung mo to mo, pwede ko ana. Kung ninipuling na kalag, pwede ko ana. Napili mo kalag, ninipuling lahat, pwede ko ana. Nakasala ka sa kakahoy, o unsang kahoy. Kaya lang. naman, Kung muto ka ana, pwede ko ana. Pero wala jud na pero basta kay mo doon lang, mo tapang tunabahan na nadugay, nana ko. Hindi ba lord ako di pa nga na mahilot lang man. Pati din na. Ako pati na siya. Bani ko kay mga bulisod mo na sila. Basta. Kuya ko jud kay katulang na ang bago-bago pa man ako. Sila diwata. Iduol o isa ka man balay. Surrender eh. Isa ka kaya. Jadi patawag ko, asiga sa skuang. Wala na po ko. Hindi ko makuhan. Malisang kinsang. Wala yung konyo kay ko bang Hindi ka Mailot kita ka. sila ha. makakita ko. Okay. Pero kwan siya, kanang, yan na ba? Nakakadihas kilid. Dili yun nga kanang, Kita yun. kanang ano lang. Maragi flash. Lain-lain na siya, kamo siya, bisyo na tawag. Ano, pi. Ano mga pangitag ko, kabalo ka na. Pero di lang na kung binakod, kami na sa pamilya. Karong bulan na, ako kay Lord, para nang malalag. Budak ko kay Juan, wala lang, di lang ko kabalo kayo. Kaya nga nila, eskwela, kasi na ko may eskwela. Basta nakabalo ko na may hitabo karong ako kani lunok ni muagi ang tubig nga mag kanamura na sa kape nga muagi sa dalan na kitanawaran na. Asa ni agi ang tubig na sa malalag. Iba nas dalan ang pinaka-focus dalan. Mga tulay ko dito. Ato sa kuan kita dito ako. Itong bira sa UK. Isa kuan. Ayok rin Gift, kuan. dito yan na siya sir. Anak ko mang naidako kay kuan kay armas mo gud bira ba. Pwede clear sa version ng aso dapit. Dili ko balo. Ano juga na hawd na juga na. Ako lang basta nasa kalibutan ko. Na yung mga Dahil tanawa mga kung sawa ko kunan. Tanawa ko na ano. Tubok. Kung na ang sunod na kong nakitaan na ay mudako na pong tubig na muagi sa kasagingan. Kasagingan na po siya. Tanawa mo. Within 2 days, 7 days, 15 days. Dako na pong tubig. Pero sa kasagingan na po siya. Malusot lagi na tao. Ano? Gift din na siya sir. Kung di mo ka pwede mo sa social media na kay ibas ka man. Ay, tinood siya. So dili lang ko bala. Kaya Kani daghang mo kay to nga may ginana. daghang taong isang klaro na buangon pa. Kami nga na kay actually nato ni sa kalihukan dito sa mga ban sa luwak na sa Hmm. niya. Di man tanan mo to ogod. Pero tinuod yun na siya. mga ganyan. Grabe ka na. Grabe ka na ikatalagman na mga bukay. Gapo ta kinindot. Anak. Labo na. Nindot ni na sir nagkaila mo sa mukuan. Sige, Pag ina mo gift. Kami gift. Pero ako dili wala ko makuna dili lang ko yun. Usay gani di na ko ipupuan labi na butiyong ko diba? Ang problema lang sa ila nabo mo gud sila. Ano dili Pero dili na mo kuan puro kalit lang. Mobile bagi. Kabalo ko sa kaning magpahilot karon para nimo. Kabalo ko sa lukuan. Yun sa pinaka-main jud nga problem nimo. Ana to. Kaya madugay lagi ilista ko na mo nimo problema. Naon ko na madugay dire. Pero kay kumukuan kay ko kasi may yawan. Kung ano yung problema ba number 1? Na ganyan nagplano kay ko testingan ako ilista. Kung ilista na ko ang problema nimo number 1 ulo. Wala ulit ako. Bikin mo ito grabe eh. Ulo gini, ulo likod ana. Bisa ni top 3 ko na. Pero di lang na ko ikuan jud. Lingon na jud itabi na ko na kuyok ito si. Ah, Ano ba? may Kuyok ito si kun ba ano man. Ilista naman niya daan pagbalik mo ato mo balay.
Pray ko, man, pray pa dyan ko ano. Tara boss, imong problema. Top 3 lang na. Para gabi eh. Ako yung ikuanan. Last na kong hilot gabi eh. Sorper, bias dawit. Sulpet. Sorper ba? Ano kung sa dagat? May sliding ba? Ha? Nya, anak ko. Di mo sa kalakaw. Karon ni chat ko ani sa misis sa kwan ba YouTube pa. Iya kasi salamat pa sa YouTube. Bukat kay na YouTube worldwide gyud makita na. Ana ni sin tanan subscriber. Nakuhan ka na, daghang kag views na nakapag-sweldoan ka. Mo no advertise na ko nang advertise YouTube na ko na mga advertise. Pag-ana na ko. Ay mo problema boss, diri kay ka padong diri na mo na masakit oh ha. Sakpan anak ko. Tumbok gyud ako anak ko. Ihatag mo na ko asi problema anak niya. Gawas mo mo na yung problema. Lima na ko sakit eh. Okay, ano ka, nana mo nagugihan. Imo dili na mo kon tumbok kon sa nang tanan-tanan na ba. Pero sa tanan-tanan nga problema na gunay top 3. Or top 1 lang pinakamin nga unsa di mo. Pero ang uban di na lang kay mo pansin kaya man god. Pero pag wala laglag jud tanan na jud ano jud. Pag muling ko naghigda di na mo lakaw tanan na. Tanan na gid. Di na magamon ni. Oh. Ano lang na dili ko, dili na musukol. Ana jud ka nang paghihion jud ko nimo. Bayad kas gasolina, musukol na ano naman. Igo naman jud. Ilang may charge Ano nila yung ako din? Sa kalibo, sige lang, sige na Ano ako dili? Inarik. Sabi na grabe jud katong sa NFA. At mas NFA. Na. Double P ang bayad. Di mo ko mato. Kuno man. Di kuan siya, sublag di mo nato. Liog pa dong sa TL, di na mo lihok. Pero ako kabalo ha. Pag ato na nako, uy ito siya. Ito sakit. Isa mo na laki. Oh? Dako mo kayo ni. Ang tao. Pero siya dili siya aware nga nasa iya ha. Kabalo siya. Ah. Kabalo siya. Kita man siya. Naman siya third eye. Mga kailag ko niya to, tulog ka buo. Ilog na kung magtap ni katawan mo yung bata. O siya ni katawa. Uy. Sa tingog ra gud ma'am. Ano naman? Normal yung ibabaw. Normal. Pero liog pa ubos wala. Watchod. Ano sa banay? Uy. Hawa mo. Hawa mo. Mag-joke mo lahi lang. Tanawan yung mo lahi man yun. Lungay magkatawa na dito pa rin yan. Joke lang mo ana para nang madako nga. Pwede pa na ha. Uy nadako mo. Okay tuwan. Ano? Pwede lang na pero kung musuh hindi na maayo. Tanaw, uy kayo. Yan, okay lang Ako ito. siya. Minaw Ana na. ko nga, dito ko man ma'am kay umana manggupo. Puno manggupo, maabit ako. Sige na, dobliho na akong bayad. Ah, hindi na yun. Ay, tas magan ako. Naipit din na ron tayong yun dyan. Ipit yun. Nabulyaso yun. Ayan, ikaw lang ako, may kong nakita mo gano'n ko. Huwag ako kaman sa likod. Liho kang kamot ko. Hilak ko dyan. Okay. Wera ko, ano sa reliyon ninyo? Ato. Pwede na ko isulti kaya katulik na pinaguglahin. Eh, naman po yung pahilot rin nga lahi. Oh, dili na Ah, mo. sa, Pwede mo sa naman pagilot na ko, bilog sa pagilot na ko, kung tawag ka sa Mama Mary, Senyor Santo Niño, Jesus Christ, kay katulik man mo. Hindi mo katulik, manikamot yung kung maayo taga, ya katulik man ka, so tawag ka. Wala kami kaman sa likod, hindi mo, ihilak ko siya. Hindi kay mailhamon ko na sa Ginoo kung tinutanay ni mga po. Oh, pinod. Kung tinutanay na nga kasing-kasing, Hilak tubagon ka karon dayon. Pinod na. Wala mo na sa, kung sa mga imong kampo. Hmm. Nagdali bang ka? Oh. Dali ni mo kapo kay ay mo nahuna ko pagta pag di ano to patag. Di makabalo man ang ilong tadi. Para lang di makakaon tag dali, mapaspasan ng kampo. Okay, kayan. Agay. Wala pa ka man guman ko diyon sa likod. Hila ko diya. Ya ko karon ma'am kini nilihok naman mo kamot og tiil. Ala sa bugsa ka padayon ako patulungan sa ko. Naaman sila diri sa pilim na nanaw man silang tulo. Ito nga magpasalamat ta ka. Ikaw lang mas mo. Masalamat ka. Hilak mo. Normal ay pag magilok normal nilakaw. Siya. Nawala di balik sa iya ha. Wala na jud. Bugay na to, bro. Umam ka na mo. Ayun na, wala ko yung video ato. Naapala ko video lagi. Kakaiba dito. Ha? Kakaiba. Dagang ko na to mangan pero wala lang sa video. Dagang ko na to. Tuyo ko ito mga kaibigan. Ikaw kalisod.
Wala pa ah, Kasi mag-uwi. na nga case iso. Kung ano yun, kung ano yun. Lumang video. Nagagi ba Anak, siya? pasok na mo. Video mo. Kaya masin kami sa kuhaan. Kami ang tumiting at sugat at tumiting sa kami. Alam mo mga cellphone. Wala pa yun ang kakuha. Pero buhira kuhan dyan. Bawal pa Adi, na. saka kami po. Buhira pa kuhan. Ako, dili man yung tunungan. Ningon sila nga kuya mo. Ano, pagkasuod na ako, lusod na ako. Normal, di ko pa naman ito. Murag kuhan ko bangam. Ano ko ito, sa boss, nagkato sa diwata. Iksa man ito. Diwata man eh. Babae man eh, boss. Wala para ba? Balo lagi ka. Naagad din sila kakita. Kita na bukit. Sunod. Ating sugal lagi. Iwatak na bukid Sundan ba? siya. Iwatak. Bukid na sila. Luto na sa mga bingaw. Nga ayaw sulod-sulod ang kuhan. Kalay tayo lahat. Latian mo na ba? Ano po? Hindi ko ulit. Sa suga niyo eh. Sa suga sa suga. Nasa kong hadlok na mo. Wala ko dito ko. Eh, grabe mong salig yun na to. Kung salig ta, dito itong hadlok. Pero hapit ko kadaganon eh. Iso man kayo sa suga nga. Paano siya? Kunikana lagi na ko, boss. Yan to. Ganun mo gusto ko. Ano sa ka, boss? Lain lagi. Sakit kayo. Sakit ko. Diyan na raman na ako. Sakit. Pero ko duda na ko. Hindi na sa lugar nito. Kaututon ko. Di pangutot lang. Kalibangon ko. Dito naputol ang hilot. Kalibangon siya. Gituyo ba ito? Ako yung naon. Kaya gusto niya maundang akong kamot. Mainit biyan na kabantag ha. Mainit akong kamot. Pasok sila. Mamanik man dito. Mayroon sa ilo. Gana siya nga. Kuap. Wala ko. Bangon siya. Pag bangon, tumba siya. Pag tumba ni bangon. Kitabangan ako. Sige mo to. Look. Admit ko. Super admit. Huwag makasakit. Hindi akong supak yun. Kasi ikaw naman mo. Natulog di ako. Natulog ako. Patay. Kasi natulog. Magaling na rin taging istoryahan na eh. Malo na. Dili. Gilay ko. Iba na. Relax nga di ako. Kay kapoy na kinulawas. Huwag makitulog. Kaya nagbatam. May kuwan man siya. Kapoy ni mulawas. Di gamit. Gamit na siya. Ano ka? Ay lagi. Dili pwede. Hindi ka pa admit. Makisakit. Sayang-sayang lang kasi mo. Gusto lang ganito na. Kasi natin na mo pagkang ayaw. Zipik. Oh, ganito na Rosario na parang sa kadoon. Kaya powerful man ito Rosario na. Sa mga Katolik na. No. Pwera na lang man. Ganito na eh. Gulitan ako. Nung tulak ako. Ayaw na nito. Siya naman ako kastorya. Pero luya na kayong lawas. Ganun naluya na sa nahuman pagkamatan niya. Pero so pa sa kano, yung siya magluya. Isa pa Isog kayo. kayong lawas. Kailangan na di ay. Dagang experience yun. Pero nagkataon to wala pa ko mga video. Karon na ko mga Pero po. may gid na ginana na ako kasi di para dagdag makabalo dyan. Basta lang waka nag-upload. Hindi ka nalo. Eh, isa po na siya. Diba? Kaya katong kuwan, nag-video ko mang, kapag ito mga ito kapag dito sa nag-video ko pag sa Benedictine. Wala akong kuwan na to, kwintas. Pagawas ako na wala. Yay. Ano ko dudo, tanaw sa gilid-gilid ko na ay tao din kinito, yan. Ay tao din. Nagbalik na ako, nawala ako, panangit ko mo. Kambyoin eh, mga mo, kambyo tas inyo ha. Wag yun mong kambyo. Wala yun. Ang kwintas na lang na pila, pero akong linya, wala ko, bago na po niya. Subo. Pero kung sa may kayo ni mga sir, ang ubad, donation lang din. Mayroon sila, Kasaang, kanang, kasi ba ba, ang ubad, donation lang. Diba, mayroon sila, ay, magpuan na siya, mga na siya pantidad. Isa na may kasunod. ang kanang donation, may lang ng donation kung wala maghago. Di pa na. Pero kung ano, mag-donation ang mga tayong mapurdoy ko, ano ito buwa. Di ka. Nga, gipinalit pa na ako na yung mag-donate. Dili, sige. Si okay, sige. Bihangyo man gyud nako nga yung ko pwede man na siya kung pareha ng style nga uyop-uyop lang nga wala siya gigamit ng mga Tag 10 minutes paraan ni na. haplas. Tag 10 Nya di asa mga kita donation nga 1 hour kapin. No, tunood. Nga 5 ra ka tao. Nya i-donation na tanan sa kung panihapon. Very I-donate. good. Very good, sir. Kaya ang donation para na sa 10 to 15 minutes nilo. Mubo pa, mas mubo. Oh, mas Kani mula sa uban. nya wala pa na siya hago kay ni gamit naman sa siyang iyang bilida. Pero kami, di may gusto na yam-yam. Wala may kuan Bawal ako. gusto, no? Kaya nga, sila Daghan man ingon sa akong ko. Kay mutumog sa dili, mga 4 o 5 na katao diri nga wala ko madayong kilo.
Bilit sila magkampo. Ah, guys. Okay lang makampo ka ampo. Ikaw Kasi dili nga. na nang siya rin nakasabot. Ako wala pa kasabot ako may nag-ampo pero ako dili mo kampo. Ang may tabuan ni gawas din mo dili. Di kita po magsimpak, di kita anak, ngayon naman, yanin mo siya. Rato ba siya yung tuyo? Patambal. Napatambal. So wala question, di ka pwede magdebate. Sa unsa na yung gitunuan. Kung unsa ko, tuman mo. Kinisuod man mo. Oh. Di ba? Kung may nituyo. Kamu may tuyo. Pero kung may iskot kasi imong abilidad, ayun na pwede. Oh. Ako may hawad ron kay Okay lang. di doon mga. Pero wala ko ningong hawad jud ko nga di doon mga. Pero kay gipabawal ko nimo nga may nusa nimo ko ang unsang kong estilo. Mm. Ayaw may nusi. Maayo. Ang mahitabo na may daghan sa park nga wala. Huwag ka na. Oo, Na may oo, daghan oo. sa spa nga way ampo. Ah. Sulim pa, napay music, napay kape. Dito ka. Ako rin man pwede. Ana Kaya gid. wala ko magsalig sa kong paglingon, nagsalig ko sa Ginoo na ko. Siguro kasagaran ato sir dito Catholic. Lahi gid. Na? Lahi gid. Oo, pagkita siguro niya na yung ani. Lahi gid siya ko. Dili man ko nabi hapit kanina nagdebate ni ko. Ayun sir. Ang atong tumulong na kung sa kadre. Ano na ahisgot ka naman sa imong Mao, mao. eh kung mahisgot ka sa imong unsa ka, mapugos jud og sukol nimo ron. Bising nagtuo kang di ko mulab sukol nimo. Tumbukon ta karon ma, di ba? Kalampag jud ka na to. Di ko kabalo Biblia pero pwede ta ka pangutan ang maigo ko ng Biblia. Hindi ko ha Biblia. Hindi ka mundang na mapugos jud ko. Di man jud mundang. Di ato mo gitistingan. O mangutan ako nimo dire ka. Mo man kasagaran, mangutan ako kay di mo balo. At pangutanan ako siya, suko siya. Kalawa, suko ka. Tubaga sa imong Biblia. Mo man yung suligan. Kung makita tubaga. Tubag siya. Ah, Duha lang ako kapangutana. Kung matubag mo primero, siguro di kaduha di na ka katubag. ah, Kaya sa tinsa pa na supremo ninyo diya. ah. Suko siya ha, pilosopo dili. Tubaga. Kabalo mo pag mas mangutana ang tao, di kabalo. Di mabuko kabalo sir sa Biblia, ganyan ako. Di man kumukuan. Di mabuko ng kambo kita na. Ang ako alam, yan mo kay manamban ko. Nang hilo ko. Ano naabot ang Biblia? Huwag yun. Saan naman niya, oy? Kung may Ay, sa sir, nituyo. naabot ang Kung may nituyo. yan, sa kanisa dili man sa imo na kan. Ayun po. Pero wala pa kay kuan. Sa i-block ko nila ni. Ay, di ka ba? Sige, pwede wala dito. Bawal maka. Mag-pray na ba ko? Dito. Ano tayo mo panana? Basta na lang dito. Wala. Ha? Ito. Okay. Basta dito. Basta dito. Buat-buat dito. Basta dito. Ako na ba dito? Buang ka pangita ron dito sentral ron. Sakit pidikat. Saka na lang dito. Ay, cellphone na ito, Iglesia. Hindi mo tibag. Ito, ito. Wala na dyan ba? Ano? Meeting mo. Ano? Ah! Uy! Ha? Wala may kasuko. Ayan. Aray pa. Bungkong mo na lang na ba? Sa una po ito. Yung karoon na siya, layo naman ito sa una. Pare Michael, di ba? Natakdan ko pare na, sa kabanan ako ulo. Ay, sige yun. Ano may? Namay na nga. Karoon pag yun na bango na mag-isundo. Ang bat? Sa Oo. bata? Ay, mas wala? Dante? Hindi yun na ka. Dante? Grade 5. Nailagay na sa ito, no? Kasi lagi tumita. Hindi pa tayo.
wala ko dili. At sa karong first time ko na bawa ni mo uli. Pila usay grade sir. Grade 5. Wait, Bae. Laki. nabisag ako mga anak kasi pa grade 6 wala ko eh. Hindi. Hindi gamay? Sakit ng ilok. Hindi gamay. Hindi palayo. Sakit ng ilok. Ilok. Iloto ni mo, mga problema din sa ilok. Ha? Problema din ka basta ng iloton. Tingin ilok ka yun. Tingin ka sa buka mo iloton. Itong anak eh. Napay mas tagal mo luwag. Ha? Napay mas tagal mo luwag. Ilok ba? Si ilok mo meron din ba? Ini ka rin sa lasing ko eh. Yan eh. Pero na paminaw ko ka ito pagawa. Ngit-ngit lang ba? Ay, bitaw na lang kinakaon mo. Sa'yo nag-iinit. Dami sa punahon ba? Hindi ka magduot, ganito ito yung punahon. Saan na lang itong balay natin? Nasulot? Yan ya, mo Japon eh. Mo Japon lang. Ah, Milot na lang tindahan. malin ko mo ang ano? Luhot. Tugnog yung tiil ba? Cambio kita. Lugay na kay kung wala ka pilot. Pero kung Pastil. lugaya. Hindi na siya hilik-hilik ba? Pero dali, yan kita sa imo sir. Kani dua-dua. Sekarang tadi ako may last. Last na mo Last pinili. Dili na lang ko semua ano. Wala man dito kumain dito. Dili na ko, lahi jud ko no. Hindi, wala. Lahi jud ko. Nagsar kay kumukuhan ka ng... Sige kamay. Sakit ako. Masakit ako. Nagsar kay kumusali yung karang kuhan. Mangilot. Sabot na lagi nga. Kung dito sa kuhan, no? Kamigin. Bulang. Mahok pang kanding yung hilot. Mahok Pwede pang siya kanding. kaitag sir? Pwede kaitag? Ha? Itag? Oh, pwede rin. Ano man di man din alam ko sa social media mo ko. Mahok madadaan ang kanding ko sa siyang pati. Huwag kandi. Kamay no. Ay, di pwede ko katag kayo sir, di pwede sa friend. Minsan na nakalong pangalan. Pa-friend request sa. Ayan lang nakalong. Friend request ka. Iyo. Shout out boss. Manta gamay. Ano, may request ako. Eric Milot ang binisaya. Sa binisaya. Ang bilis saya. Ang kakot isa na yun, ano ko ba nisa?
Tapos, ay pagpasa ron ha? Bawal na siguro. Naroon ng ugma, wala ligo no? Ikaw eh, ikaw. Next na po ito. Sa unang ko magbasa. Sa akin na lang. Kunangay nun ta. May namirot alak sa akin para bilibis. Huwag man, manihapon. Inom daan bago may ako. Oo, inom ka daan. Bago ka mainom mo, manihapon no? Inom mo kanya po. Inom daan gagambal. Bago manihapon ka. Baliktad siya. Baliktara. Kaya kung ulahion mo siya, ang tirahon sa pagkaon no? Gutom. Ang tirahon sa tambal, ang pagkaon. Gutom mo na gutom. Dapat maguna siya. Ang kanon, ulahin na. Di gutom naman ka, so kaon na ka. Nauna ng tambal. Anak sa FR no? Ang biology. Inom ka. After 4 hours, ganahan pa kami inom, inom 4 hours lang. Naman wala na. Kainit ko yung lawas. Huwag mo kung itong sakit gapo ng ulo ka. Ah, Huwag mo tayo sakit ng ulo gapo. Wala naman tayo. Tagtayog lang. Pag iglo lipitik, sakit na kayo. Pero nagubuto. ano boss, kumain na ka. Jesus, ayun na, medyas, jogging pants jacket. Salamat. And guys, sa mga ko gilot guys, thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.